Senador Risa Hontiveros, ang iyang mga supporters dito sa Bacolod City, pinanguluhan din nila ni Gary Alejano day. So ila din ang grupo ni Trillanes, no? Mga magdalo din ang grupo. Unya doon mga tao dito sa gymnasium sa Barangay Takuling, Bacolod City. Ilang gilusad o formal kick-off matod pa sa Risa na movement. Mao ni mga higala, no? At ipakita mga higalaan. So, formal kick-off sa campaign to support Senator Risa Hontiveros sa iyang potential presidential bid sa 2028 elections. O gabay-ubay nga mga nigrinsi ang nihatag sa ilang pagpakita sa ilang suporta mahigala ni Senator Risa Hontiveros alang na sa 2028 nga eleksyon. Straight to the point. Unya dito ni gipahigayon sa Kansaga Gym, Barangay Takuling, Bacolod City. Ang theme kapag on sang nigrinsi, ipakita Risa na. Kung sa may Bisaya ani day, kapag on sang nigrinsi, ipakita Risa na. Medyo kuani. Ang ilaning kuan, murag pa nagiusa siguro ni sa mga nigrinsi, ipakita alang sa mga nigrinsi, inana no? Ipakita Risa na. Mao ni. So mato pa sa report, in fact, ni gawas ni mahigala mga report mga kaigalaan sa mga pamantalaan, lakip na usab sa Cebu de Linos, matod pa mahigala ni ini, no? O dunay libuan ka mga tao sa nagkadaiyang mga sectors turn out in full force to show their support for the presidential candidacy of Senator Risa Hontiveros. So libuan matod pa ka mga tao ang nipakita sa ilang full force sa pagpakita mahigala sa ilang puwersa pagsuporta sa presidential candidacy unya pagkandidato ni Risa Hontiveros pagka-presidente. The gathering brought together youth groups, urban poor communities, farmers, fisherfolk, and various organizations united under the call to stand for the welfare and aspirations of the Negrinsi people. Straight to the point. Good morning mga taga-Negros. Matod pa mahigala kining maong kalihukan, maong panagtapok, kauban ang mga batanon, ang urban poor communities, mga mag-uuma, mga mangingisda, o nagkadaiyang mga organizations, nagkahiusa sa tawag pagbarug mahigala alang sa kaayuhan o sa mga pangandoy mga higala sa mga katawhang Negrinsi. Straight to the point. Akong pangutan-on sa Benji tangiyan kay taga-Negros man eh. Atal niya agi katawa mga sukid di paminaw, no? Onya, ang theme ining mga kalihukan kapag unsang Negrinsi ipakita Risa na. So nag-iko kini sa collective desire alang sa genuine change, inclusive governance, and a leader who truly listens and works for the marginalized. Matod pa mahigala. Kini pagpakita mga kaigalaan sa tinuuray nga kausaban, ingon man sa mga higala, tinuuray nga kausaban, inclusive governance, o usa ka leader nga tinuod nga maminaw o mo trabaho alang sa kinabag-an. It reflects the hope for a government that prioritizes social justice, fair opportunities, and progress that leaves no one behind. Matod pa, walang iwanan kining iyang liderato ni Senator Risa Hontiveros. Palihan mo ni Sara na, Risa na. Hindi ko mga politiko, maikay mo daw, Risa na, Sara na. Katubitaw sa una, nauso ng sana all. Inyo po sa Sara all. O maura ba? Palitag magbangga si Risa o si Sara, o mao. Sara na, Risa na. Maura.
Kay miingon mas Risa, usas mga kondisyones may gala nga modagan si Risa, ingon sa man nga, iya ka nang seriously, iya ka nang giconsider ang pagdagan sa 2028 election, pero ang iyang kondisyon nga usa lang yun ang kandidato sa ilang habig para na ay chance mga higala sa eleksyon. Kaya si Risa Indayken, kaya dili man na astute politicians man na sila. Dili man na mahigala na to puyo-puyo ko ng istorya. Tinuray lang sila, kaya sila nga, ug buwag sa sila na imudagan diri sa pink, di imudagan sa kang Marcos, daghan ang kandidato, delikadong mapilde. Ha? So kinalan nga, usara ka kandidato. Magsabot yun, usara pabangga mahigala sa mga Duterte. Panalitan na si Sara Duterte og ma-convicto yun sa impeachment. Di kinsa may laing mudagan, ibutang tag si Baste, or kinsa may laing padaganon, si Pulong. Pero kinahanglan gyapon nga maghiusa ang grupo mo na kondisyon ni Sara, ni Risa Hontiveros, batok ni Sara. Para niya, iyang seriously consider ang pagdagan pagka-presidente, pero kinahanglan usalay kandidato sa ilang habig para dunay chance nga modaog. Straight to the point. Practical po ni Risa, no? Ganang iyang pamahayag. For many, this assembly is not just about supporting a candidate. It is about standing together to build a future where the voice and needs of every Negrense and Filipino are heard and served. Straight to the Matod pa point. kining mga panagtigom, dili lang sa pagsuporta o kandidato, apan alang kinis pagbarog. Paghiusa, aron pagtukod o maayong kaugmaon sa katawhan, dunay ligon mahigala, dunay tingog, o dunay mga panginahanglan sa mga taga-Negrense o mga Pilipino nga mabati gyud og maserbisyuhan gyud mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Okay, so kini si Risa Hontiveros, in fairness niya mga higala, kay sa ilang grupo manggod, actually, kini kay nagpasiugda ini sa si Gary Alejano dayday, former Magdalo representative Gary Alejano also endorsed Hontiveros, saying the country needs a leader who leaves no one behind. So nagsulti ini si Gary Alejano, kinis Gary Alejano, kauban ni silang Trillanes sa grupong Magdalo. Kay kung imong tan-awon magud mahigala sa ilang grupo sa Pink, sa pagkakaroon, si Risa maoy agresibo sa diod, no? In fact, murag dunay kay ubos si Trillanes ngadto ni Lini Robredo Indayken, kay murag hesitant nga kandidato. Og in fact, miingon na si Lini nga di na gyud sa mudagan. Magpabilin siya sa Naga City, mga sukid tigpaminaw. Tingaling, nakabantay po si Lini mahigala nga saning kalakiha. Dagan-dagan ana. Nagdagan naman sa presidente kaniadto, nidagan sa vice president, against may ilang BBM, daog siya. Nidagan sa presidente, pildi siya, pero karon padaganon siya balik. Basin og kwan po, di ba ilalimpod ang naagian ni Lini Robredo mahigala. Basig ni tagam sa Indayken ba, di magon alalim na mudagan kag presidente. No? Unya, kanana ang tuyo kas tibok Pilipinas, ang imong mga kayubosan ana, na? So, abing Lini siguro budlay kayo ning, kwan, labi na og si Sara ang kontra, medyo budlay. O magpabilin gud siya mga higala sa Naga, medyo dakong tsansa de, incumbent mayor man siya dito, medyo surbol-surbol nga magpabilin siya isip mayor sa Naga City. Nya tingali pod para kang Lini, gusto siyang iyang serbisyuhan ang iyang taga-Naga mismo. No? Iyang i-focus ang serbisyo ngadto sa iyang mga kababayan sa Naga. Pwede na. Sa pikas nga habig sa kandidato sa Pink, si Risa mo'y agresibo. Nga kana bagyong mapakita og kon ba? Nga doon na mahigalay mo ingon nga ikaw may dagag presidente, siya pod ready pod. Si Lini Mangoday kay ituod nimo nga dagag presidente na ami mo support, pero si Lini murag gikapoy siguro si Lini or naon sa ba? No? Wata kasabot pagid sa aktual ana unya kung inikabot sa panahon may gala og musugot siya. Labi na og ibutang tala nga siya ra gyud bugtong kandidato nga dunay chance nga makapildi may galang Sara. Basin pa siguro og mada. Pero lahi sa ni Risa, kini Risa gyud agresibo gyud. In fact, mga kaigalaan, si Risa na sikay na gyud. Kana bang in fairness ni Risa nagkugi ba pud siya manghigalag panikay sikay. Senador ni siya mga kaigalaan, ang iyang pagkasenador, doon ay mga investigations, okay masad siya record. Unya, nanikay-sikay na siya karon, kabantay mo rin siya, hilom lang kayo, pero graduation mga higala sa, dito sa Tabuylan, Tuburan Cityo, si Risa maoy speaker.
Direport sa Southwestern University, si Risa sad mahigala mo ay gikuhang speaker o didto po siya mga higala. Straight to the point. Dito sa Tabugon hinoon, graduation po si Sara po ilang gikuha nga speaker. So, medyo nagtuytuyok na ron. So, kini si Risa, nilihok na siya. Ha? Hinahinay naglihok kay within sa ilang grupo magod sa Pink, pilianan pa nila mahigala either kinsay ilang kandidato, depende man. Kay tanawan man within this year, kinsay mo taas ang rating. Kung saan pagtaas mo rating, di ka mulihok, idagin. So, kini kang Risa, kugi ng iya nga gihimo, nga mulihok na siya karon pa lang bago. Kay buhan og mutaas iyang rating, siya mo ituboy nga mo'y kandidato. Kay usaman lang, ang kandidato mahigala sa habig makigalaan sa Pink. Hindi sud man kayo magkabuwag-buwag. Ha? Malagmit, usa ka maghiusa ang Pink o ang BBM, usa lang ka kandidato. Either presidente si Risa, magkuha sila sa kang BBM nga habig nga mo vice. Or katong pirmiro mahigalang gipalutaw-lutaw, lini mo ay mudagag presidente, si Vince Dizon ang vice, no? Kanyo, Lini Robredo, integridad aprobado. Vince Dizon, lideratong may aksyon. O kanindot paminawon ana, no? Gipapilit ni sa Cebu ang mga placards, mga tarpaulin, pero muragwa kayo mukagat. Tingali kay layo pamansad mga higala. But kining kang Risa, asa man tong picture dong, Risa na? Itong mga pictures dong? Kani? Asa man tong mga kuan? Daghan man tong mga tarpaulin. Ibalik ko na tong mga tarpaulin dong names. Katong usa, kani Risa na. Kani, matong usa, Risa na. Katong mga tarpaulin nga nasa likod. Risa na. Para na ni sa 2028. Napay-usa na katong mga tarpaulin. Kani dong. Okay, pause dong. Kana. So, kini nga mga, kuan naman campaign material sa mga ganiday. So, formal na nga gilusad, kick-off na sa iyang presidential bid sa iyang mga supporters dito mahigala sa Bacolod. Ang pangutana ini og mo kagat ba ni, mo na itong panidaan mga sukit di paminaw, no? Pero mo lagi na, sa part ni Risa, wa na may panahon og manikay sikay, unya na maulahin na kay ang uban gud mahigala, para gud unta nato, kung mahimo, di lang unta sa pagkakaron, kay napa mo impeachment indekin. So July 6 magsugod ang impeachment unya siya usa sa mga senator judges. So medyo dili na mapakita ang objectivity mahigala niya as judge. Kay kontra man niya mahigala niyang itangtang na daan. So kung pwede unta to after sa kinini ang kuan impeachment trial unya na mo lusad gyud og pagpakita ba nga ready na ta, kick off na ta alang sa atong campaign. Straight to the point. Pero mo lagi na gitimbang-timbang sa dinila mahigala kanus amaday mo lihok og kahuman sa impeachment. Kay ang proper kung ni mahigala mo ni nakayunik ha sa impeachment trial. Kay ang impeachment court kanang mga judges, senator judges lahi na sa regular judge nga ebidensya gigitan-aw. Ba't kini mahigala mo tan-aw man ning politika sab? Di man na malikayan kay kanang mga judges di na mahigala panalitan. Kana Tito Soto landaan do na may kasakit ng Sara kay sila bay man nagbangga pagka vice president day. Kanas Lacson, medyo lahi man nga partido. O kanang uban pa diha. So, muni kalainan. Palitan mo judge ko ni si Risa. So, siya, senator judge, unya ang iyang hukman, may iyang kontra sa 2028. Di, mas mayo tato kung kining paglusad sa kick-off na adto sa human sa impeachment. Para sa impeachment trial, ipakita ba nga ato tanaw na to ang ebidensya kung naabagi ebidensya gwa ba kani dili malikayan ang perception sa mga tao maingon wa na gyud dili na gyud ebidensya konbikto na daan kay kontra gud niya ni 2028 Straight to the mas point. may makonbikto para di kadagan pero mo lagi nagiingon og unya pa pud siya magpaabot ini kahuman sa impeachment pasigon ay panahon day so karon sugod na daan samtang sayo pa kay matod pang win gatsalyan mahuman kining impeachment trial gibana-bana gud laday mga 6 to 7 months mahuman 6 to 7 months kay ang prosecution nangayo og 60 days 60 trial days unya ang defense nangayo og 30 days unya in between anak may gala kanang ni trial na do na may mga extensions may tabo gyud nga mga motions pa
So gibana-bana ni Win Gatchalian nga mga 6 to 7 months mahuman. So kung 6 to 7 months magsugod July, butata July, August, September, October, November, December. Ma-Januaryhan ta ni day. January next year or February, maingon po ng mga tao nga di man paabot nga next year naman ang eleksyon. Straight to the point. Ha? So kung mahimo untag mapaspasan nila ni Ron, at least layo pang eleksyon kay maabdan next year, labi pag dunay malangan-langan unya maabdan og tunga-tunga next year mingon nganong pabuto na lang unta kay eleksyon naman next year. Pero mao ni mahigala ang mga mahitabo. Na unsa may inyong ikasulti kini si Risa. In fairness niya okay naman si Risa. Pero lagi po na sa pikas nga habig mas maayo pod niya super magod ang ikapakita ni Risa ang iya pang legislative performance. Wala man siya may galay executive experience si Risa Hontiveros. In fact, within the group mga higala, kung pilian ni mo si Risa o si Lini, mas charismatic si Lini is kumpara ni Risa. I don't know kung way labot sa uban nga makandidato ha. Kung ilang pilian sa ilang grupo ba. Tanaw na ko dahil mas daghan pa mong pabor gani. Kung pilian si Lini o si Risa, kisama itong kandidato ang Lini. Pero ang problema lang kung si Lini lagi hesitant nga kandidato o di naging mudagan, kaya niingon man siya di mapugos na pangitag lain. Either si Risa or si Bam. Ang problema man gud si Bam Aquino mahigala murag mo sukuhay man gud og Bam Aquino unya mo ipon sa Marcos, murag doon na po'y medyo doon na kakulian gamay sad, no?